Okay guys, another sambingay gyapon sa ato ang pagpahaom sa paghandom nato sa pagpasakit sa atong Ginoong Kristo. Atong ipahaom kan mga sambingay niini nga gitawag nato og Passion of Christ o kaning gitawag og Holy Week. Okay? So kini atong sambingay karon maghisigot kitag sambingay may tungod sa kamatayon ni Kristo isip bayad sa atong mga sala. Para mas masabtan nato inani ang istorya sa mong sambingay. Adunay usa ka pobre kaayo nga tawo nga nakasilingan siya og dato pud kaayo nga tawo nga seaman. So kato nga pobre nga tawo kusog kayo siyang mangutang. Apil siya sa mga lending, sama sa asa, card ing, usa pa na mga lending, giapilan niya. Sa garantiya nga kung dili siya kabayad, ang iyang pinoy-anan og yuta maoy birahon. Tuod man sa dihang gidako na gyud ang iyang utang, dili na gyud niya madahan ang pagbayad. So gianha siya sa mga nagpautang o gisingil siya apan wa man siya ikabayad. Og miyon siya nga, "Ma'am or sir, pwede ba nga tagaan ko ninyo og pila ka semana nga pangitaan ako nig paagi para makabayad ko sa akong utang ninyo." So niyon tong nagpautang nga, "Sir, dako na kayo ang imong utang ug nagtubo gayud ang interest. So sigurado ko nga maabtan pa ni og semana madak-an gyud kaniini og dili gyud ka makabayad na niini. So ang among buhaton sir, tagalan lang kanamo og 3 ka adlaw. Kung dili ka makabayad niini imong utang, ang buhaton lang namo sir is birahon namo ang imong balay ug ang imong yuta." So tungod adto baling guula sa maong tawo kay mahitabo na wala na nun sa pinoy-anan, wala na pud sa yuta. Asa naman sa unya puyo. So tuod man ang nahitabo is nagampo siya sa Ginoo nga ang iyang utang o problema mabayaran niya. Apan wa siya kabalo unsay pamaagi nga makabayad siya. So sa laktod nga pagkasulti, ang katudayng silingan niya nga usa ka dato nga seaman nakadungog dai sa maong panag-istorya ug nakabalo dai maong silingan nga kung di siya kabayad sulod sa 3 ka adlaw, birahon ang iyang balay ug ang uma. So ang gihimo sa kasalingan nga dato, giadto niya ang nagapautang o gibayran niya didto tanan kutob sa interest o unsa pa mga utang tanan fully paid sa seaman nga dato nga silingan sa maong pobre. So wala kabalo ang maong pobre nga fully paid na didto ang iyang utang, wala na siya utang. So pag-abot og 3 ka adlaw nga mao na gitoy pizza nga diin anhaon na pud sila sa ilang anhaon siya sa iyang panimalay kay para silngon sa maong utang. So wala siya nakit-an nga pamaagi. Wala siya ikabayad. So ang gihimo giadto niya ang bangko, giadto niya ang gapautang. Iyang giadto sa opisina ang gapautang kay muyokbo siya, magpaubos siya ug magpakiluoy siya nga dili lang unta birahon ang iyang balay ug ang iyang yuta. So pag adto niya didto, insert mo ni ang gihimo nga nagpakiluoy siya. Apan sa tapos niya og sulti, niingon ang maong gapautang nga, "Sir, wala na kay angay kabalakan pa. Ang tanan nimong utang ug ang interest wala na kay utang, fully paid na ang imuhang utang dinhi. Wala na kay balayran sir. Gawas nun ka na, wala na kay utang." So ningon ang maong tawo nga pobre nga, "Ma'am, disagog ko nakabayad ninyo. O kanus amang ko nakabayad ninyo, wala gyud kabayad ninyo ma'am." Pero ningon ang maong nagpautang nga, "Sir, ang imong silingan nga seaman maoy fully paid sa imong tanang utang, hasta ang imong interest. So wala na kay problema sir, gawas nun ka na. Ipakita na mo nimo sir, mao ni ang resibo o mao ni ang imuhang dawaton karon, resibo kini. Isip pagpamatuod nga fully paid na ang imong utang, wala na kay balayran pa." Okay? So moto ning uli ang maong pobre ug giadto niya ang maong silingan nga seaman ug dato ug niyukbo siya nagpasalamat tungod sa pagbayad sa maong
utang kaniya. So dinhi lang ta kutob sa mga sambingay, iyon ani usab ang gihimo ni Ginoong Jesucristo, ang iyang kamatayon mo'y silbi bayad sa atong utang nga mao ang atong mga sala. Matod pa sa Roma 6:23, for the wages of sin is death. So ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Okay? So dili gyud ta kabayad igsuon tungod sa kadako sa atong utang sa sala. Okay? Kulang pa ang atong kinabuhi kwaon para mabayaran nato ang sala nga mao'y atong nabuhat. Okay? So ang gihimo ang siman diha mao ang Ginoong Jesucristo nga siya ang King of Kings, siya ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo. Nga nianhis kalibutan. Dato siya gibiyaan niya ang ginharian tungod og alang sa pagpangita kanato nga dako og utang sa sala. So ang gihimo kay di man ta kabayad, iyang gibayran, fully paid niya dito sa cross sa Calvary ang atong mga utang. And we are free from all the bondage of sin. Tungod kay gibayran naman ni Jesus Christ ang iyang kinabuhi mo silbing bayad dito sa cross, din nahimo nga kita nga mudawat ni Jesus Christ makabaton gayud og kagawasan. Okay? So aduna kitay freedom from the bondage of sin, kagawasan sa kasalanan. Okay? Nalubong kita sa kasalanan sa unang panahon, but when we receive Jesus Christ sa atuang kinabuhi as our Lord and personal Savior sa atong kinabuhi, then we are free. Ang pulong sa Ginoo naghatag nato og kagawasan, naghatag nato og assurance nga ang kamatayon ni Jesus mao ni ang kabayaran sa atong mga kalapasan. So the death of Christ on the cross is our salvation. Okay? Mao kini ang kagawasan, it is our freedom, ang kamatayon ni Jesus Christ on the cross. Okay? Sama sa usa ka pobre, dako na kay sa utang, dili sa makabayad, embargohon ang ta niya, embargohon na untang yang balay o ang yuta, but tungod sa iyang silingan nga nakabati o nakadungog sa sitwasyon, maoy naga bayad sa tanan niyang utang. Okay? Ang atong Ginoong Jesucristo, siya ang nakakita o siya ang nakabati sa atong sitwasyon. Kanhi nga wala pa tay Kristo, wala pa Ginoo sa atong kinabuhi, kanunay ta nga nagpuyo sa kasalanan o maoy hinungdan nga nagtubo ang interes sa atong sala. Grabe ang interes sa sala, gapatong-patong na ang interes sa sala. So sadyang nakita sa Dios nga dili ta makabayad, then ni kanaog siya, calm down og na iyang gibayran dito sa cross ang atong mga kalapasan. Okay? So siya ang kabayaran sa ato ang mga kalapasan. Ang kamatayon ni Jesus silbi bayad sa daghan atong kalapasan nga daghan ang interes niini. Okay? And hopefully nga nakahatag ko og dugang kaalam ug pagtulunan sa imong nadungog karon nga sambingay. Inaana ang gibuhat ni Kristo sa cross. Dili kwarta, dili butang ang gibayad niya tungod sa ato ang mga kalapasan, kundi kinabuhi mismo ang iyang kinabuhi mo'y gibayad dito sa cross. Grabe, no? So dili ni siya butang nga kawad-ag bili, kundi ang iyang pagbayad dito sa cross usa ka bililhon, usa ka mahinungdanon kayo, o dili nato malimtan ang iyang pagpasakit dito sa cross. Ang iyang pag-antos no atong gihinumduman, ang iyang pagpasakit dili lalim tong maong iyang kahimtang, but iya tong gihimo aron nga mabayran gyud niya ang atong mga utang sa sala. So all we have to do is to receive Jesus Christ sa atong kinabuhi, and ato siyang simbahon ug atong pasalamatan sa tanan nga sitwasyon nga niabot tong kinabuhi. Magapasalamat kita kaniya. Okay? Sa tanang panahon ang Dios maayo, muna nga angay siyang pasidunggan ug angay pasalamatan, kay bisan dili kita takos kay naatay makalapasan, but still ang iyang gugma kanato wala nakabalabag. Ang iyang love on the cross, ang iyang pagpalansang dito sa cross is unconditional. Okay? Unconditional. Wa sa moingon nga dili tamo tubson, dili na ko bayran yung sala kay mga dautan mo, dili mo mga buutan, kung magbinuutan mo usa tamo pasayloon. So diliin ana atong Dios, even though dili tatakos nga higugmaon tungod sa atong pagkamasalaypon.
but still the love of God dili mulubad, wala mulubad ang gugma sa Dios. Wala nakabalabag atong kalapasan nga nahimo tungod sa iyang paglukat o pagbayad niini dito sa cross. So dalaygon ang Dios, ang Ginoong Hesukristo sa iyang dakong kadaugan, dako nga gugma kanato ang pagbayad niya sa atong mga kalapasan nga dako na kayo og tubo. Okay? So iha ang tanong himaya kini mga pulunga ang Dios may pasidunggan. So siya atong pasalamatan ug siya ato ang daygon sa tanan. God bless. Mayong adlaw sa tanan.